Ang atong unang pagbasa, ang basahon ni Propeta Isaias. Sa panahon ni Propeta Isaias, ang Israel nasakop sa mga Assyrians. Una, ang northern part, Samaria, Jerusalem. Kadtong nakasinati panahon sa mga Hapon, wala, napa man siguro, mapil ninyo kung adunay occupying forces, kahadlok, kalisod, muna na natin ni Propeta Isaiah. So, adunay mga tao nagmando kanila. So, naning panahon na si Propeta Isaias nakakita siya pananawon, vision, diin wala na yung mga tao nga maghari-hari. Iyang vision of the future sa mga giingon din niya itong sa first reading. Nindot kaya na ito diin ang adunay ang kinaiyahan ang katong kwan lang atong orchard mahimo na siyang forest. Forest niya. Mahanaw na ang mga taong mabangis, mga diktador. Daghan ra ba na aron? Mawagtang na ang mga mabugal-bugalon ug puuhon ang tanang mahigugmaon sa pagbuhat og dautan, nagbutang-butang sa mga isig katao. In other words na malinaw na ang kalibutan. Wala na nagdaog-daog. Kanya, ano ba siya diyan? Ano tinig? May tungod sa kanang ang mga buta makakita, ang mga bungol makadungog na. So, healing, no? Wala na yung mga kasakit. Wala na yung sakit po. Muna ang yung vision nito. Kaya lagay ka ng panihadto. Disugid ang panahon. Pwede siguro natin ang apply karong panahon na. Saman. Agumatag daghang mga katalagman. Naana sa moabot si Wilma sa una, si Tino, si Juan. Sunod-sunod ang mga katalagman. Linog, baha. Patoy COVID nga, grabe tayo. Warag na ata sa ang atong kalibutan na puno na kuhan sa pangitngit. Napay grabe nga pangitngit karon. Gubot ng atong panggobyerno. Kung sige mo updated mo sa sinahitabo dito sa Manila, sa Senado, away, corruption. Saan mataan ni ron? So kinahanglan yung mga propeta sama ni Isaias nga nagaantag paglaom nga wala bayra yun sama sa mga bagyo, wala bayra ni siya unta. Wala na ng corruption. Ang mga buta makakita na kita, dugay natang nabuta. Daghan ng mga corruption nga ato nakita. Mga project nga dito kong Mindanao, Surigao kay na may kabiling ka. Suswa, dugay naman, iwag gapon mahuman mga proyekto. Suro human na, purot na ang budget. Pero nagpakabot-abungol ka, kita nato ng kita mo react. Na ay magreklamo, bali mo lang ka na. Abli ang atong mga mata, ang atong mga abdulunggan, nakakonta.
mga mulo sa atong mga isikatawa. Gahapon dito mi sa kita na ako, grabe ka pilang damage sa mga itong nakakon sa bagyo, sa floods. Nya mag-celebrate ang Pasko. Lipay-lipay na gyapon ta, nagsibuhi na. Bago lang ta nagpiesta. Daghan pa itong mga igsuon nga. Wa pa'y balay, napas tent. Nakakita pa nimo ng mga lapok sa kilid. Maabli na ito ang itong mga mata, makadungog ta sa mga dangoy-ngoy sa atong mga igsuon na nanginahanglanog panabang. So, nakunta nga ang kuha ni Prophet Isaias, kuha na ma-realize na karon ang atong Ebanghelyo, nag-hisgot ba sa mga butangan nakakita? Mao pa na ang nag-vision ni Propeta Isaias. Ang mga butang makakita, sama ni duha ka butang, nagiayon ni Jesus. Unta ang mga bungol, kita nga dugay na ng bungol, makadungog sa agulo sa atong mga igsuon, ngayon nangalaso. Kasi mapokus na ta ka ng Christmas, mga Christmas party diri, Christmas party dito, tanan, disco diri, mabungol na ta tungod sa natunta maablihan ng atong mga dalunggan, mga mata. Sama na Propeta Isaias. O kining atong kakalisdanan karon muhunong na. Mahurot na ng mga alphabets. W na pang pay G na pay sama na Y. Nautunta matapos na last na nang si Wilma nga bagyo. Muna atong pagampo, muna atong paglaom. Hinaot pa unta.